DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama niya na sa mga tuang DXDC Listener of the Day. Karong orasa mga kasama nata karon diri sa may Barangay 13. Bahada ning atuang syudad sa Davao kay lain asab nga atong sukit paminaw ang atuang himuon nga DXDC Listener of the Day. Ay, may adlaw kanimo. Ngayong adlaw ninyo. Ang sa pangalan ay Ropa, Torion. si Nanay Rufa Torion. Ayan. Nay, malipayon man tayo ang imuhang postura karon. Kung sa'yo nakapalipay sa mo. Alangan, kaya ako ninyo itong unang semana na. Balik na sa mukha. Di basta-basta. Nagkasabot pinangga, job ko ninyo. Salamat kayo. Nganong di magkamubiya sa pagpaminaw sa DXDC Nay? Ganahan ko kay once nga ang mga balita, updated chip kayo. Updated, di basta-basta. Kanya mga drama, wakot down ko ilaing kalingawan, na pinaning malaay na kong kinabuhi. Saang DXDC nga nakahatag kong kalipay na ko. Ayan! Ang tungo niya na Nanay Rupa, ikaw ang atuang listener of the day. Dami na lang mga premyo para kanimo Nay. Unahon na itong mga kasama. Ang Litson Manok, dawata itong Litson Manok, Nay. Yan ang nanay, ha? Ang atuang soft drink, dawata itong soft drink, Nay. Ayan. Nay, nato yung radyo, dawata itong radyo, Nay. Pertinin din ka, Nara. Salamat kayo. Para di gini mo malinta ng DXDC, doon namin ihatag sa imuhang DXDC souvenir t-shirt. Ayan, sa itong masulti sa DXDC Nay. Walay kabutangan sa kong kalipay. Kay gituman gid nila tanan akong gipangayo. Ayan, di basta-basta. Pwede mga kasama mo to si Nanay Rupa Torion dahil sa Barangay 13 ning atuang siyudad sa Davao. Kauban ang kinatibukan versa sa Armin Davao, kasama mo sa balitang serbisyo publiko. Reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Joel Bray, Tatak, Arimen. DXBC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.